Dita karon sa atong subject ang prolegomena. Kini nagsugod ta karon sa atong systematic theology o gikinahanglan gyud ni labi na sa mga pastor nga mo maordinahan sa ministry. Usa ni sa mga questions nga sa during sa trial examination sa mga candidates para sa ministry, kining question sa systematics. Sumusugod ni siya sa prolegomena. So ang meaning lang, simplified nga meaning sa prolegomena is introduction. Pagpaila-ila sa mga subjects o kini usually basta maghisgot gani sa theology, sa systematics o sa dogmatics. So kung may hisgot gani, no, it's either sa systematics or sa dogmatics. Ang prolegomena usually nagatackle ni siya dako ang pahat niini, dako ang iyang gialaan nga espasyo niini alang sa pagpaila-ila about sa pinadayag sa Dios. Usually mao ang revelation, ang general o ang special. So mo na ang sulod sa prolegomena in fact sama kang Herman Bavinck pananglitan, isa ni siya ka volume sa iyang libro Reformed Dogmatics ang prolegomena ug ang iyang sulod sa iyang first nga volume sa iyang dogmatics is first volume is prolegomena is part 1 Introduction to Dogmatics. Diri sa introduction sa dogmatics, iyang gi-elaborate ang science sa dogmatics, ang theology, mga terminology, unsang word nga dogma, unsang word nga dogmatics, unsa ang word nga theology. So apil ang substance o content sa theology. Gidinhi gitakal niya science ba ang theology o mahitungod sa relasyon sa theology o sa pagtuo sa science o sa agham o siyensya mahitungod sa Dios o kanang gitawag niya sa English nga translation, of course, kay gisulat kini sa Dutch kini ang libro, The Encyclopedia Place of Dogmatic Theology. So mo na ang first niya sa part 1 introduction sa number 1 kanang gitawag ni science of dogmatic theology, ug number 2 kanang gitawag niya the dogmatic and organization of dogmatic theology. So diya sa method of organization sa dogmatic theology, so iyang gisgutan unsa ang panghitabo, unsa ang connection sa dogma sa panahon sa mga apostolis, no, sa panahon sa mga bishops sa Rome ug sa uban pang mga kasilinganan nga mga lungsod. Og iya pod nga no, iya pong gisgutan ang objective theology. So dunay mga searches, no, dili ang tao mo hisgot mahitungod sa Dios sa subjective nga unsay ilang feeling or unsa ang ilang pagsabot sa kinaugalingon nila nga pagsabot, kundi ang ilang objective yun nga naay usa ka objective truth mahitungod sa Dios. O kini nga truth daghan ang sanga niini. So dinhi
ang tawag niya is objective theology. Dayon sa sulod ni ini kinagitawag na certainty of theological knowledge. Unsa ka sigurado ang kahibalo sa theology, sigurado kini. No? Dunay iyang gisgutan ang biblical theology, ug ang doctrine sa church, ug unsa ang papel sa pagtuo, ang problema. Kaya titawag diri sa English translation sa iyang dogmatics, the problem of order. Order in Reformation dogmatics. Unsa ang sa Reformation dogmatics, then the impact of philosophy. So unsay kalamgitan ini sa filosofiya, the foundation and task of prolegomena. So dinhi mahulog kining prolegomena. Dayon sa part 2 sa iyang prolegomena is ang kasaysayan sa literatura sa dogmatic nga theology. So gi-tackle niya unsa ang kasaysayan sa literatura sa dogmatic theology nga ang adunay history, no, ang dogmatic theology gikan pa sa kaning iyang gitackle unsa ang meaning sa term nga dogma, unsa ang understanding niini sa sinaunang iglesia, giunsa kini pagkapurma ang word nga dogma, og nabahin ang Kristyanismo sa east ug sa west. So unsa ang understanding, unsa ang dogma sa east, kanang east mga Greek speaking Christians kadto, ug kanang west meaning Western Europe ug Eastern Europe kini. Kanang west is Latin speaking nga mga Christians, unsay ilang mga labors or works sa theology, unsa ang ilang mga gihimo sa dogma, unsay ilang hago. Dayon iyang gisgutan unsa ang Roman Catholic dogmatics ni Bavinck, unsa ang scholasticism, unsa ang pagprotest, unsa ang protesta batok sa scholasticism. Of course sa Reformation nagprotesta sila. Gamay nga idea sa scholasticism is mao ang tawag schoolmen, kanang mga tao sa eskwelahan. Di man eskwelahan sama sa ato, katong mga schoolmen, katong mga tao sa una nga mga naa sa monasteryo nga nagahuna-huna sila, ini mga naas monasteryo, nagahuna-huna sila sa bisag dili biblical na nga mga panghuna-huna. Pananglitan daghan mga speculation ang mga schoolmen sa theology about God, bisag wala na sa Bible, basta kay mahuna-hunaan nila. Pananglitan naay mga unbiblical questions nga ginatry nila og answer, no? Bisag wala sa Bible ang maong answer, i-try nila gi-answer, og usually ang ilang answer nagagikan kini sa mga philosophies, no? Usually sa ilang panahon, no, labi na sa panahon ni St. Thomas Aquinas, ang ilang pag-tackle sa questions nga wala diha sa Bible, usually ilang gina-source out kinigikan sa Greek philosopher sama nila Aristotle, sama nila Plato. Busa ang tawag sa ila is scholasticism tungod kay mga produkto sa ilang pag-eskwela, kanang mga panghuna-huna na ilang ginatudlo sa ilang mga estudyante. So ni object ni ini ang kasagaran nga mga naa sa Reformation times nga ngano nga i-tackle kana nga wala man, ngano nga atagan og pagtagad ang mga questions nga very speculative ra, nga wala hisguti sa bala nga sulatan. Nanglitan pila ka anghel ang makatungtong diya sa dagom, nanglitan ni ngana ba sa ngani sa
diri sa mga Muslim na sila'y idea nga dunay mga anghel nga motungtong diri sa pilok sa tao. So muna ang speculation. Apil na ang mga questions sa una, labi na diri sa Kristyanismo, sa speculative nga theology. Mga theological questions nga wala gi-address sa balaan nga kasulatan. So iyang gisgutan dinhi ang protest o dunay gitawag counter reformation kadtong sa Roman Catholic nga sa side nila nga dunay reformation sa ila pod nga side pero counter ang ila i-counter nila ang reformation nga nasugdan ni Martin Luther o gipadayon ni John Calvin of course sa Geneva, Switzerland. O ang movement sa mga Roman Catholic ang tawag nila is counter reformation. So gisgutan din ni Bavinck. And then iyang gisgutan ang Lutheran dogmatics. Gisgutan niya pod dayon ang Reformed dogmatics, ang proper nga reform kining sa kang John Calvin nga side. Of course mo pahat gihapon mo take part dinhi ang mga reform nga gikan sa Lutheran nga side gihapon. So dunay gitawag nga reform theology nga proper nga reform gidistinguish kana sa Lutheran nga theology. Doon na po yung mga scholastics sa reform, meaning mga tao nga ang ilang pamaagi kay actually ang scholasticism dili lang kay negative ang iyang connotation ni ana, dunay positive nga connotation. Dunay ang scholasticism is ang tubag sa mga questions, ginagmay nga questions, tubagon, no? Ihimay-himay ang mga questions bisan sa ginagmay nga pamaagi. Ug kana tubagon sa syllogistical nga pamaagi nga method sa reasoning, sa logical nga reasoning. So muna ang pamaagi sa scholasticism ug kana ang philosophical nga side usab ni ana. So kana ang mga positive nga side sa scholasticism. So ni decline ang Reformed theology o ni intra ang 19th century nga kining streams of modernist nga mga theologians. So dayon iyang gisgutan ang Reformed theology sa North America. So kaning USA sa pagkakaroon. Unya sa part 3 sa kang Herman Bavinck is kanang foundations of dogmatic theology, ang tawag niya prinsipya. So once mag-discuss sa dogmatic theology, doon na gyud siya foundation. So theological prolegomena, tawag niya foundations of thought, unsa asa nakapundar ang mga panghuna-huna, unsa ang iyang gisgutan, unsa ang rationalism, no? Unsa ang realism. So kining tanan philosophical kining mga questions which are dako kaayo og epekto sa theological thought. Mo shape kini sa theological thought kay ang philosophy ug ang theology mga kuha na sila interdependent, no? Ang usa mo hisgot ang theology mo hisgot sa may tungod sa philosophy questions about God, about eternity, about time. So mo hisgot kini sa unsa ang structure sa tanan nga kabuhatan, unsa ang relasyon niini sa tao ug sa Dios, no? Ug misgut sab kini sa epistemology, sa kanang justification of knowledge, sa belief. Misgut kini nganong nagtuo ka, nganong nahibalo ka. Mao na ang epistemology. So nganong nahibalo ka, nganong gituuhan man nimo ni unsa ang rationale behind sa imong kahibalo,
ug authentic ba kana ang kahibalo. So mao na ang gisgutan niya. So dinhi ang I mean mo kana ang isgutan ang empiricism, ang rationalism ug ang kanang gitawag niya rationalism, empiricism o realism. Ang empiricism, ang rationalism, mao ang paghisgot may tungod sa theology apan ang foundation ni gikan sa kanang gitawag nga rationalism. So ang tanan nga butang dapat nga maexplikar pinaagi sa reasoning. So kung dili maexplikar, dili siya pwede dawaton. So mo na ang rationalism. Now, ang empiricism mo kani ang pag-explikar sa mga butang nga iya sa Dios sa theological nga mga thoughts. Pero ang foundation ni inigikan sa kanang experience sa tao. Empirical nga experience or knowledge. So, ang tanan nga butang dapat nga makatunan sa tao pinaagi sa iyang personal nga kasinatian ni ini gamit ang 5 ka sentido, 5 senses. So, ang realism, mao gihapon usa ka method sa philosophy kini nga naghisgot sa about nga ang unsa ang realidad. So, dayon iyang gisgutan ng religious foundation, essence of religion, the seat of religion, intellect, will, or heart, iya kanang gisgutan, the origin of religion. Dayon diha sa part 4 kining revelation, principium externum. So ang principle externum, ang mga prinsipyo, first principles about sa mga butang gitudlo sa pinadayag. So di na lang nako kani usa-usahon kay ato namang kining siren kining revelation. Dayon naapoy gitawag siya dinhi nga sa part 5 principium internum. So unsa ang principium internum? So iyang gisgutan kini, faith and theological method, faith and its ground, faith and theology, etc., etc. Now kini nga libro ako ning kini nga libro ako ning i-recommend nga basahon gyud kay dako gid kaayo ni og dako gid kaayo ni og ikatabang og of course usa sa mga pinakadako o pinaka elegante nga libro nga nahimo sa theology kining kang Herman Bavinck. Og gi-translate kini gikan sa Dutch ngadto sa English. Munay rason nganong ako di ko gusto nga magtudlo ko sa theology nga English gyud. Kay ang kada usa ka na ang every national sa iyang kaugalingon nga language, mas ma-expressar niya ang iyang pagtuo sa iyang kaugalingon nga language, sa iyang lingwahe. Although mo maghulaman ta sa mga terminology gikan sa English, sa Latin, sa Greek, or German ba o sa Dutch. Pero naagit tay kaugalingon nato nga pag-istorya sa atong theology. No? Ang atong thought kinahanglan nga mas maistorya sa atong kaugalingon nga kasing-kasing. So kana ang hinungdan no nga dunay manag-exil sa ilang mga kaugalingon nga mga lugar. Asa sila nag-exil sa ilang kaugalingong lugar. Dili pwede nga di nimo ika-speaker ang imong theology sa imong kaugalingon nga lingwahe. Nanglitan sama nila ni Herman Bavinck, sila ni Abraham Kuyper, ang tanan kanila nagsulat sa theology sa Dutch.
ang mga Dutch theologians nga English speaking, siyempre nag-istorya sa sila sa English tungod kay ang ilang audience mga Englishman pananglitan sa malin la ni Cornelius Bantil, no, kini nga mga theologians. So ang ilang audience o ang ilang mga estudyante, no, sa Westminster Theological Seminary nagtudlo si uh, Cornelius Bantil, no, dito sa Pennsylvania, Westminster Theological Seminary. Dili parehas sa dili ni Westminster Seminary sa California, lahi pud to. Kaning gitudloan ni kining Bantil mao ang Westminster Theological Seminary. Now, ang iyang estudyante mga American nga English speakers. So that's why ang iyang pag-istorya English pod. So gusto nako nga sa ato, although mo istorya man ta kay mga libro nato, mga textbooks nato in English man, pero dapat nga kahibalo ta mo explicar sa kaugalingon nato nga lingwahe. So gi-translate ang Reformed Dogmatics ni Bobbing sa English o kining mga translators, kining grupo nila ni Joel Beeke. Ang tawag nila is Dutch Reformed Translation Society. So kana nga society mo nag-translate sa mong libro. So daghan sila gi-translate sa pagkakaron. O ang akong pag-ampo nga ma-translate na sa English kining tanan nga mga sa host gyud nga mga nga pag-translate na kining tanan nga mga Dutch nga mga theologians. Now, adto ta sa pag-tackle nato niini. Dirita sa gamayng kasaysayan sa kaning dogmatics. Actually, kining dogmatics or kining systematics sa una pa lang, siyempre di ni kining word sorry, dili nimo kini makaplagan sa Bible sa English translation nato, no, kaning word nga systematic theology. Pero ang substance niini siyempre naa sa balaang kasulatan. No, daghay mga theological terms nga dili nato makaplagan diya sa balaang kasulatan. Pero ang konsepto nila naa diha. Mura ni siya og mga kaning mga theological terms sama sa word nga Trinity, sama sa word nga sa kaning canon of Scripture, inspiration of Scripture. Of course, naman sa Bible ang word nga inspiration. Pero naay mga terms sama sa canon or sama sa Trinity or theology. Kana ang mga terms wala gyud sa Bible pero ang iyang substance naa sa Bible. Mura ni siya og kining kanibang mga species sa mga tanom o sa mga organismo o sa isda o sa mga kining hayop, mga mammals o mga langgam nga naa pero gikinahanglan nga mahinganlan ni sila. So pananglitan, no, dunay karon dunay kining marine life, murag kung di ko mas sayop, squid nga gihingalan kang kining Joe Biden sa Amerika. So so kining maong marine life ang gihingalan may tungod kang Joe Biden sa Amerika, presidente. Now, wala nagpasabot nga kining particular nga species wala na exist sa wala pa hingalan. Kini nga particular nga species
naa na wala lay ngalan. No, naa na naglihok-lihok na sa kadagatan, naa na sa bisan asa, pero walay ngalan. So sadyang na-discover sa mga scientist ilang gihingalan kang Joe Biden sa Amerika. So mo gyapon ang Pilipinas, no, bisan sa Pilipinas sa mga lugar or sama sa Amerika. No, ang Pilipinas naa na ang pulo sa kapuluan sa Pilipinas sa wala pa moabot ang mga Espanyol. Pero ang nahitabo mao nga nahinganlan nga Pilipinas sa dihang niabot ang mga Espanyol. Niabot ang usa ka Portugis nga si Magellan. Niabot diri, Portugis man si Magellan. Pero Spain ang iyang nagpadala sa iya. So pag-abot din sa Pilipinas, gihingalan ang Pilipinas kang King Philip sa Spain katong persecutor sa mga Kristohanon, sa mga Protestants. So naa na ang Pilipinas sa wala pangalan sa Pilipinas. Mo gyapon sa Bible, doon na nay dogmatics, doon na sistema, doon na may theology sa Bible. Although wala paghihinganlan og theology kini. Now, sa brief outline sa history sa dogmatics, makita nimo nga ang una gyud nga nagsulat, no, sa Christian. Of course, dagay mga magsusulat pero ang atong gi-focus dinhi kini mahitungod sa dogmatics, sa systematics. Dagay mga theological or mga Christian writers pero before kang Origen, pero ang una gyud nga ni nahimong nagsulat sa sistematiko nga pamaagi si Origen sa Alexandria. Sometimes ang pronunciation ay Origen pero ang pag-pronounce diri is Origen Adamantios. Ang iyang gibuhat, no, ang iyang work, ang ngalan niini gi-titlean niya og Peri Archon. So word nga Archon diya in the beginning, Greek naman ang Archon. So dayon gi-translate kini ni Rufinus gikan sa kay kaning word nga Archon Greek man gi-translate paingon sa Latin under sa pangalan nga De Principis. No, so kining fragment sa buhat ni Origen, no, igo lang makit-an ang portion ini sa Peri Archon pero ang translation gyud diha nimo kit-an ang tibuok nga work kanang gitawag nga De Principis nga translation ug ang nag-translate niini mao si Rufinus. Sa Latin, De Principis, meaning na the first principles or first principles. So ang meaning niini para kang Origen mo kanang fundamental nga mga doktrina, mga leading doctrinal principles sa pagtuo. So muna unang nasulat nga sa sistematiko nga pamaagi sa theology. So dayon makita nimo nga kini siyempre nahimong murag basihan sa mga theological works kalaunan, pero kini gyud ang unang theological work nga gihimo. Og of course kini si Origen gikan sa Alexandria og circa 184 to 253 AD. Meaning sa circa is gibana-bana. No. So ikaduha nga makit-an nimo nga nagsulat sa theology mao si Lucius Caecilius Firmianus. Ang title sa iyang sulat sa iyang libro is Institutiones Divinae or
Divinarum Institutionum Libri 7. So meaning book 7. Muna gi-translate iyang gisulat, sorry. So dito siya natawo sa Nicomedia dayon dito siya namatay sa North Africa. Circa 250 paingon sa 325. Dayon nanulat nanulat ang uban pa ug usa na niini si Augustine of Hippo, kaning gitawag nga Saint Augustine. Ang iyang sulat mao ang gitawag nga Itsiridion. Meaning sa Itsiridion is kining handbook. So ang content ini gi-describe niya nga sibi de fide spiit siritati. So exposition ni mahitungod sa creed, mahitungod sa credo. Sa mga exposition about God, about Christ, about the Holy Spirit, about the church. So mo na ang creed kanang Apostles' Creed. Ug of course nayuban pa nga mga creed gitawag nga Athanasian Creed ug kaning uban pa. So muna ang buhat ni Saint Augustine. Of course, nagpuyo siya sa Hippo Regius sa Numidia na kaniya to sakop sa Roman Empire ang North Africa. So North Africa maning Numidia. O nabuhi si Augustine sa 354 AD paingon sa 430 AD. So dako kayo siya og gikatabang sa iglesia. Dako siya og usa siya sa pinaka-influential nga Christian philosopher sa kasaysayan. O kini si Augustine of Hippo, ana siya ang usa sa mga famous writings niya kining Confessions niya. O kini siya nagtudlo, no? Diha si niini nagtudlo siya sa sovereignty sa Ginoo, diha sa Itsiridion o sa saving work ni Hesukristo. So sunod niini si John of Damascus. Sometimes ang tawag niini is John Damascene. Ang iyang gibuhat nga libro, ang tawag niini is Ekdusis Acribis Tes Orthodoxo Pistios. So Greek, kini nga pagka-story is Greek. So ang meaning niini is an accurate exposition of the Orthodox faith. O dito siya nabuhi sa Syria, Damascus. Kini nga mga lugar karon nahimo na nga mga Muslim countries. Pero historically na Christian kini sa una before the Islamization sa maong nasod. Nabuhi kini si John of Damascus sa 665 or 675 or 676. O padayon kita. Dayon naay gitawag nga the sentences, kaning word nga sentences. De libris sententiarum. Ang naghimo niini nga libro mao si Peter of Lombard or sometimes Peter Lombard. O dito siya nabuhi sa Paris, France, niadtong gikan sa 1096 ngadto sa 1160. Ining the sentences ni Peter of Lombard mo ni ang pinaka sistematikong obra maestra sa panahon sa 11th century mahitungod sa theological subjects o tanan nga mga monasteryo sa ilang panahon kini ang nahimo nilang textbook sa ilang mga pagtuon.
ug dinhi usa kini ka influential nga libro ni Peter Bloomberg nga ngani ang bisan mo ang mga reformers suhito niini pati si Martin Luther siyempre. Dayon ah kining sunod niini mao si Thomas Aquinas, labing influensyado ni sa Roman Catholic Church og ang tawag niini nga ni angelic doktor ang tawag niini. So nagsulat siya Summa Contra Gentiles, Summa Theologica. So kanang word nga soma iya mao na nang nahimo nga popular nga term referring sa dogmatic works at sa panahon ni Thomas Aquinas. I-popularize ka na ni Thomas Aquinas pero di lang kay si Thomas Aquinas mo nag gamit ni ana ang lain pod nga mga writers ni gamit ni ana, although nga si Thomas Aquinas mao'y nagpopularize ni ana ug usa siya ka Italian, usa ka Dominican doctor kini si Thomas Aquinas. Og nabuhi kini ni atong 1259 paingon sa 1265. Ang kanang pagsulat sa Summa Contra Gentiles sa 1259 paingon sa 1265 og ang Summa Theologica Christiana 1265-1274. So mao na nga hangtod karon bisan ang mga Protestants in fact sometimes mo refer sa mga works ni Thomas Aquinas. So kini si Thomas Aquinas dakog influensya sa di lang kay sa Roman Catholic apil sa mga Protestant theologians. Og nindot kayo ang iyang work, although dili ko mo recommend niini kung mahisgot na sa about sa idolatry. Dili ko mo recommend niini about sa kang Mama Mary, sa saints, sa saints worship. Daghan kaayo yung mga scholasticism concept, no? Or scholastic concept nga gina-advance kini si Thomas Aquinas nga bisag wala diya sa balang kasulatan pero kana lagi ang iyang panghuna-huna nagkabase sa filosofiya ni Aristotle. So syllogistic ang iyang pag-approach sa subject sa theology o kini dako pod og although dili nako i-comment ang iyang subject about sa church na labi na sa paghisgot na sa church magistracy o sa about sa worship of kaning homage sa mga images o sa mga saints. Di na ko ana mo recommend sa buhat ni Thomas Aquinas. Although mo recommend ko about sa iyang theology proper. So atog yung una-unaon nga tanang tao sa kalibutan bisan sa mga pinakas siga the brightest nga stars sa iyang kaugalingong constellations naagi mga depekto gihapon. Now panahon sa Reformation ang una gyud nga theologian sa Reformation mao si Philip Melanchthon. Usa siya ka German theologian o kini ang kauban ni Martin Luther, si Philip Melanchthon. Nagsulat siya sa gitawag nga Common Places of Theological Matters. Sa Latin Luci Communis Rerum Theologicarum. So sa ilang panahon sa una ang Latin mao ilang mura sa ato ba nga English sa atong panahon karon, although ang pag-explicar nato sa Cebuano, sa Pilipino, sa Tagalog,
Pero sa ila mao gihapon Latin ang pagsulti, in fact bisan sa pag-istorya, pero daghan kanila nga mo explicar sa theology sa German. Sorry. Now, kadtong 1497 siya natawo, namatay sa 1560. Yung si Philip Melanchthon. O siyempre, di nato may makalimtan kini si Ulrich Zwingli. Mo gyud ni ang usas sa nag systematize sa theology sa Reformation. Makita ang iyang work, ang Comentarios de Vera et Falsa Religione. So, atong tanawon nga ang Reformation nitong hatungod sa literatura. Sa atong panahon karon, naa ang mga sama ni videos, pero di gid mawala gyapon ang literature, dako og gikatabang para ma-promote ang Reformation sa literatura. Nabuhi si Ulrich Zwingli sa Switzerland, natawo sa 1484, namatay sa 1531. Og di nato kalimtan usab kini si John Calvin siyempre. Kana Institute of Christian Religion niya, Institutio Religionis Christianae. Dito ni siya, of course, usa ka Francis ni siya, pero dito ni balhin og puyo. Pastor siya sa Geneva, Switzerland. Natawo 1509 ug namatay 1564. Ug kining akong study, akong gi-base kini sa kining Introduction to Systematic Theology ni Louis Berkhof. Og ako siyang i-quote dinhi. I-quote nako kini si Louis Berkhof. Mato niya, after the Reformation, however, the name theologia became increasingly prevalent among Lutheran and Reformed theologians. And when the number of theological studies increased, it became quite apparent that this name required some delimitation. And the adjectives didactica, systematica, theoretica, positiva, and dogmatica served the purpose. L. Reinhardt, 1659, seems to have been the first one to use the last term, yung word nga dogmatica. He entitled his work Synopsis Theologiae Dogmaticae. Since the contents of the Christian faith had long been designated as dogmata, the modifier was gradually used independently, and the principal term theologia was dropped, though it is always understood. So sa una, si L. Reinhardt mo'y naggamit gyud sa word nga dogmaticai o dogmatic, although iya kining gi component sa theologicae o theologiae, pero kalaunan nawala ang theologiae o ang nagpabilin is dogmaticae. Og sa atong panahon karon, by way of murag gamay lang by way of passing, ang nagagamit sa word nga dogmatics kasagaran na sa kaning mga continental nga reform, og ang nagagamit kasagaran og systematic theology kining mga British or mga Presbyterians. Tanan sila reform, of course, tanan sila Presbyterial ang ilang church government, pero kanilagi ang uban is British, kayang Britain na aman sa separate nga mga isla ang Britain, og ang Europe usaman ka naka kontinente pod nga dako,
usa ang naa diha sa Europe nga kinadak-an nga continental nga mga reform ug naa sa Britain ang tawag na Presbyterian kay diha man nagsumikat ang kanang Presbyterian gyud nga term nga nag-refer sa government sa church, uh, particularly sa kaning gitawag nga Church of Scotland. So mato diri ni atong ipadayon, under the influence of Schleiermacher, who called his principal work Christiker Glaube nach den Grundsätzen der Evangelischen Kirche, the title Doctrine of Faith. Sa Dutch kana is Geloofsleer. So kana na ang na popularize sa ila kanang doctrine of faith, ang word nga doctrine. Mao na ang na-popularize tungod sa influensya sa usa ka modernist nga si Schleiermacher. Mo kadali excuse lang usa ko Pastor Alvin kadali. Gisipon ko. So, padayon nato ang quote gikan kang Louis Berkhoff. In more recent works, we find a variety of titles such as the Christian Faith, Hiring Curtis, Christian Theology, Knapp, Pope Valentine, and Dogmatics or Dogmatic, Gereformeerde de Dogmatic, Christliche Dogmatic, Captain Bavink Koenig Barth. So si Barth, for example, Dogmatics ang iyang tawag sa iyang work. Kini si Bavink, Dogmatics usab. Bisan kining si Gerardus Voss na siya Reform Dogmatics nya, si Shedd ug si Hall ang ilang mga libro gitawag Dogmatic Theology nya, kini si Raymond, si Hodge kaning Charles Hodge, ang tawag niya og si Miley ug si A.H. Strong, ang tawag nila ila is Systematic Theology. Then Reformed scholars in Germany and in the Netherlands show a decided preference for the title Dogmatics, with or without a modifier. So ang modifier is Reformed Dogmatics. So ang word nga Reform mo modifier mo qualify. Pero sometimes dito sa Germany ug sa Netherlands, Dutch speaking nga mga countries, wa mo sufficient na sa ila ang word nga Dogmatics. In our own country, however, the term systematic theology seems to have a more popular appeal. From an ideal point of view, the former certainly deserves preference. Sa ideal, ang Dogmatics mo na prefer because it is the more specific of the two. That designates the real object of study with greater precision. And number two, because the modified systematic theology is apt to create the impression that the study under consideration is the only theological study which treats its subject matter in a logical order, or that among the theological discipline there is no other that is systematic in structure. And this is not true. For practical reasons, however, it seems more desirable, especially in our country and in our day, to use the title Systematic Theology. This does not require the sacrifice of any principle. Dr. Warfield even considers this title better than the other and therefore comes to its defense.
So, usually, sa American Christianity, which is ang America is na divide man sa continental ug sa Presbyterian, pero kini si Louis Berkhoff, ang iyang church is kanimang Christian Reformed Church o continental man na kana nga church. So pero gumikan kay naa sila sa Amerika ang dako nga use, kinadak-an nga pinakadako og user sa term nga sa mahitungod sa theology is ang systematic theology. Pinakadako na sila ang users kini nga term instead sa dogmatics. So mao gyapon nga ang Pilipinas sa atong panahon karon nabahin naay mo gamit og systematic theology ug naay mo gamit og dogmatics. Og sa atong panahon karon kasagaran systematic theology ang gamit labi na sa presensya sa mga Baptist. If you notice, ang mga Baptist mas British ang ilang inclination sa theology nila gumikan sa pagkuha nila sa 1689 nga confession. So dako og influensya ang Westminster Standard sa ila kaysa Three Forms of Unity. So kasagaran sa British nga side, ang ilang gamit is systematic theology instead nga dogmatics. So diri ra usap ta sa pagkakaron, basig na imong pangutana sa atong naisgutan, Pastor Alvin. Katong bitaw sa mga theologian, Pastor. Kato kang isa to si Melanchthon, dayon gisundan siya ni Zwingli, mo ba to? So ang kabahin ni Philip Melanchthon ani niya mao nga siya mo'y theologian ani sa kang tawagan ni sa German. Sa German kato si Luther. Kauban ni si Philip Melanchthon ni Martin Luther. O mas mas systematic ang iyang, in fact mo sulat siya mas systematic pa kaysa kang Martin Luther. Muna gentler nga side ni Martin Luther kay medyo rough nga personality kini si Martin Luther. So may na lang kay naay Philip Melanchthon nga more gentler ang iyang nature niya. Dito sa Switzerland kini si Ulrich Zwingli, Swiss ang iyang so dito gihapon naay reformation na hitabo ug ang popular na libro na gihimo sa panahon sa reformation sa Switzerland mao kining Commentarios de Vera et Falsa Religione. Ug si John Calvin siyempre sa Switzerland, ang Institute of Christian Religion, ang pinakadako og influence sa Protestant world, sa Reformed Protestant Christianity. Sa una, Pastor, sa katong ginagmay na mo nga seminary sa una sa Baptist, kay nakatakil mi ani kang Zwingli o kang Luther. Naay part dito nga kanang niabot ang time daw kuno nga nag-istorya si Zwingli o si Luther, nag-reconcile sila may tungod silang mga doctrine, dayon wala sila magkasinabot tungod atong transubstantiation. Sakto ba, Pastor? Dili gyud accurate ang ilang dili pagkasinabtanay sa Lord's Supper kay si Zwingli, which is dili pud ko mo agree. Kasagaran sa mga mga historians, ang ilang accusation kang Zwingli is ang Lord's Supper igo lang memorial
Mm. igo lang murag commemoration sa death ni Jesus Christ, which is unfounded na, gamay lang nga murag mga accusation nga wala kayo'y pundasyon sa kasaysayan. Ang tinuoray kini si Zwingli sama kang Martin Luther nagkasama kang John Calvin, nagtuog yun nga dunay spiritual presence si Christ, nga imong mapartake si Christ sa panahon sa Lord's Supper by faith. So ang kang Martin Luther nga side mao ang consubstantiation, nga si Martin Luther ang iyang pagtuo nga ang lawas ni Kristo kauban sa bread. So dili gyud siya motuo sa transubstantiation, which is Roman Catholic, kundi ang iya is consubstantiation, nga mao ang presensya ni Christ with the bread, nga ipartake nimo kauban diha ang lawas ni Jesus. So mo na ilang diferensya. So ang Baptist pastor is gitrace man gud nila ang ilahang murag kanang ilang history nila ba nga gikan daw kuno kang Zwingli, ila man gi-claim na nga kang Zwingli sila gikan. So sakto ba kay mao man pud ang ilang claim gud may tungod sa Lord's Supper, may tungod sa commemoration na ay portion which is ginasite man po na sa uban nga Reformed historian sa mga writings ni Zwingli. Pero kung imong tan-awon gyud no sa karon gibak dunay istudyohan pag-usab sa mga bag-o nga mga scholars, dili tinuod kanang accusation nga commemoration lang, ug kana man tuod kanang claim sa mga Baptist. Si Zwingli di gid Baptist, kung makabasa lang sila unta sa iyang mga writings against sa mga Baptist sa ilang panahon, mga anak Baptist, kung nakabasa lang sila, di na gid sila moangkon nga gikan sila kang Zwingli. Kay na-I work si Zwingli sa infant baptism, very very strong ang iyang argument against sa mga Anabaptist. Ang tawag usab niya sa panahon ni Catabaptists nato sa ilang panahon. So dili tinuod na nga ang iyang view sa Lord's Supper is commemoration lang, no? Dili tinuod. Doon nagyoy kapare-pareho sa kang John Calvin kanang spiritual presence of Christ panahon sa Lord's Supper, ang kang Ulrich Zwingli nga doktrina. Okay. Okay, so salamat Pastor Aldin sa imong mga questions. O di gyud malikayan nga sa atong pag-study sa theology, o gikinahanglan gyud pod ni nga atong matakel ang mga kasaysayan sa mga writings sa kasaysayan about sa theological matters, mga books, mga literatura. So ang pastor sa atong mga pastor, usa ni sa mga challenges sa ato, dili pwede magpastor ta nga dili gyud ta at least man lang naatay inclination, dili man lang naatay inclination sa pagsulat. Usa ni sa mga angay i-develop nato kaning skill sa pagsulat, kay gikan sa kasaysayan usa gyud sa nakapa triumph Christianity sa kalibutan mao ang literatura. Kung walay literatura, dili na ako ma-imagine ang Christianity kung ni thrive ba kani sa atong panahon karon.